Saan ko lang kini usa ka sugilanon kuno nga dihay usa ka manager og usa ka kompanya namatay. Ngayon sa adlaw sa paglubong dito na sa semeteryo, usa sa mga empleyado mihonghong ngadto sa presidente sa mga kompanya. Ningon siya, ako unyay papuliha sa iyang posisyon. Ningon ang katong presidente, ama ba? Sige, mangutana o sa ta sa funeral parlor kung musugot ba sila. Siya pasabot, no? Nga musugot ba sila nga ang ngadtong empleyado maoy muhigda sa lungon niya. Kay mapuli man siya sa posisyon ni atong manager. Mana makaingon talaga naagay sa ambisyon nga wa kita kaybaw. Kuno sa atong ambisyonan. Makainomdom lang ta ni atong bata-bata. Ini kadako nimo magunsa man ka. Ini kadako nako magdoktor ko. Ngano magdoktor man ka? Mga ayo ko mga masakiton ang doktor gali. Manambal kira, ano? Magunsa man ka, mag-pilot ko. Na kay kuan, aeroplano, wapod. Sige. Kunya ibawa na to, ini kadako. Wa ga madoktor. Na konduktor noon, na sakyanan. Ang pilot, coconut pilot. Mauli gina. Muni ang mga usahayang ambisyon nga wa gyud kayo ta makatugkad unsa man what entails unsa man na-appeal niya na mga ambisyon nga tong gitinguha. Kaya ang ambisyon usahay mo man ito magtukmod nato to be successful, to be successful sa ato mga paningkamot nga daghan ta og power, mohandi, wealth. Ingon ta ilhon na ito, mailhon ta sa uban nga basta successful ka daw makahimo na kapag diktar sa mga tao. Muna ang nagtukmo niya na ang atong success, sa atong pagkabot sa mga ambisyon. Nga sahira ba kining ambisyon nato o kining success nato ba, maunoy makapahimo sa uban nga masinahon. There is a competition na noon. Doon ay competition. So kung doon ay competition, kay mag-ilugay man, kinsay more successful sa atong career, sa atong panginabuhi yun. Muna nga mo, igudahin diha ang pag-ingon ta race to number 1, bahala na kinsay matamakan. Kaligi, tinguha, pagkabot ng ambisyon to have more power panalitan, to have more wealth panalitan, mapalit ang tanan. Muna nga, kung makamatngon ta, mga ginakadaghanon ang may tabo, First, wealth. Muna na kay wealth, na nga bandi, power. Kay power, sa tupad na kay gahom, nga usahay gamiton ang imong wealth sa pagmando. Dili kay ni siya gitawag nato strengths para nato, Naiba man tayo sa atong political season nato, political nga kahimtang kanato ron. Mamanda na agyod ang naandan, pero kay maoy na andan, maayo ba na? Dili ba maayo? Kay tungod kay nagbuhat na ning uban, mo apil punta. Kano kay nanuwad ang uban, tuwad punta. So madaming unta, unsa man ang ipasabot sa atong Ginoo. Unsa magiday ang the successful yun sa katao. Ang successful world for Christian world para tong Ginoo, ikaw successful ka kun nakatuman ka sa iyong kabubuton. Ang imong kinabuhi subay sa iyang kabubuton. You are so successful in your life. No man nga tanawa ra ang reaksyon sa mga apostoles nga uban. Duha ka apostoles, Santiago, Juan, na nguana sila.
positioning na man kita positioning. Dul-duol ta sa sunod, dul-duol ta kay basin mao ni say maka mahimo ni nato nya nga hari no nya lingkod ta sa tuo, lingkod ta sa wala. Kay successor man ang tuo, na ikaw mo sa tuo, ikaw mo sunod ako. Muna nga nakita ni sa atong Ginoo nga di ang ilang gitinguhar gyud dinhi is on this earth lang gyud, no? Para lang ng kalibutan na ang ilang gitinguhara nga makatapad sila sa atong Ginoo. Kay to have power. Unya man nahitabo, dili lang diay sila ang nangambisyon. Ang uban po nga mga apostoles, ang napulo ka mga apostoles, sumapa sa pagkadungog nini sa nini nila, nangasuko sila kang Santiago kang Juan. So division anoon, the ambition nahiman na noong doon ay division. Doon ay ingon ta competition. Nga unta ang kahiusa maginunta, ang gitingwas ng Ginoong Dios magiusa ta ini. Muna yang gisuway ang atong Ginoo. Nang suway siya pangutana niya. Kanang inyong ambisyon, makadawal ka mo sa mga requirements nga kinahanglanon nga makabot na. Unsa man, ingon sila, makainom ba mo sa kupa nga kung imnan, pasabot. Mudawat sa mo, nga kamuon niya, sama nako, isalikway, sama nako, na ayaw di mudawat, sama ka nako, sakiton, paantuson, isa kadawat mi, anak. No? Tinuod man, no? Kaya kini sila Santiago, kini sa kuwan namatay magini sa kuwan, martyrdom, no? Sa pagka-martyrs nila, nakasinom sila sa kupa sa kasakitan. Nakapabunyag sila sa paging agbunyagan atong Ginoo through martyrdom. No? Nasakit man tinuod siya. So, mga na tinuod na, no? Sumapa niya, ang Diyos maamuhatag nining mga dapita ngadto sa gitagan-an ini. So dunay duha ka experience, duha ka mga pundo ini nga angay likayan. Kay doon na naman gitaganang Dios day kanato, awan na natay buhaton. No? And that's the extreme. Sa kanabang mayngunta maman itong palad, sige na lang. No? Bahala na lang. Fatalism, may tawag fatalism, bahala na lang. Ang Ginoo magkanin niya, mao niya itong palad. Pero remember, nga wa ba nakuha sa itong Ginoo ang freedom nato, ang kagawasan. Kung sa ang plano sa itong Ginoong Diyos, gitagaan kay hapon tag kagawasan nga makabalibad ta. O di kay kagawasan nga maningkamot ta. Sa pagkabot ni anang giplano sa atong Ginoong Diyos. Ang dako kayo, ang importante kayo, nga panag-ingnan ini si Santa Maria nga Birhen. Si Santa Maria sukat pa sa sinugdan sa pagkahugyo ni Adan ni Eva na plano ng Ginoo kaniya nga mahimo siyang inahan sa Dios gikan kaniya mahimugso ang manunubos. Pero si Angel Gabriel gipangayuan gyud ang mahal nga Birhen sa iyang cooperation. So ang freedom of the will ni Santa Maria wala kuha ang kagawasan nya. Ano daga ng ilaga, no? Anyway, sorry, mari kang kita mo sa ilaga ng dagan kuyawan ta mo. But anyway, wa gina na kuha, no? Sa atong Ginoo ngadto kan Santa Maria gipangutana gyud mahimo kay na sa Dios. So nangutana po si mahal nga Birhen, unsa man namo makon ini. So ang Angel Gabriel nangayog kooperasyon gikan nga ato nga mahal nga Birhen. Mas na atoan natay plano. No fatalism di na kaingon ta wala na tay buhaton ana. Kundi nangayo sa cooperation nato kun unsa ang ato nga mahitabo kanato. No, ang lain pod nga the extreme ini kanang gitawag nato ambisyon nga way pugong-pugong, no? Ambisyon nga way pugong-pugong, kay ligi way pugong-pugong ang ambisyon, maningkamot kita to be successful. Wala na tay pugong-pugong nga pagaingon pa mahihug na no makaingon sa mahimo ligi nako bisan unsa. Whatever I can do, whatever I do, paningkamutan gani nako, di kay paningkamutan, wa di makababag ini. No? I can do it. Kana bang gitawag
sa mentality na to, I can do it. Anything, no? I can do anything. Nga mahug na ngadto sa nga makalimta na lang, no? Ang unsay pamaagi, I can buy anything. I can do it sa akong paningkamot. Kaaro lang gyud ko mag-successful. So unsay may tabo? Manay gitawag unbridled ambition. Kada bang buhay pugong-pugong ambisyon, bahala na makatama ka sa uban, mahala na usahay, makalimot ka, iyan ni sa Ginoo. No, iyan ni sa Ginoo. Manang tanaw na to ini, ang tunga-tunga ana, no? Na fatalism, doon na tayo gihatag atong Ginoong Dios sa atong Ginoong plano alang kanato maningkamot ta pagkabot. Onya maningkamot ta to be successful sa atong pagkabot sa ambisyon apan naningkamutan ta nga dili kita hikalimot gyud nga naa ang Ginoo. No, sa tanan nato maningkamot naa gyud ang Ginoo. No, wala di nato kalimtan gyud, no? Kaya ba ang tinuod nga successful ang sa kinabuhi o successful ka sa imong ambisyon nga ikaw mahimo kang labaw sa tanan, ya kay ligay mo man ang ambisyon, no? Malabaw ka sa tanan, ningon sa ang pag-alagan. No, moingon siya ang pag-alagan. Bisan gani, no, sumapa niya nga gusto ka mo nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan, mag-alagad sa tanan. Sama nga si Kristo nag-alagad siyang kinabuhi, naghatag siyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. So manatag yun ang atong paningkamutan, no? Ang success sa atong kinabuhi nga mahimong kitang labaw sa tanan, magyud dili lamang ang pagkabot sa tanan sa unsa bisay unsa pamaagi, ang pamaagi ra diay nga gitanyag sa Ginoong Dios ang pag-alagad sa tanan. Sama nga si Kristo miani sa kalibutan, dili kay aron si alagaran kundi ang pag-alagad. So managi isgutan ta karon nini karon unsa man gyud ang pagkatinun-an ni Kristo, unsa man gyud ang pag-anaa kita sa kahimtang nga diin ilhon kita nga labaw sa tanan kaligi mas labaw man ang atong pag-alagad kaysa pag-alagad sa atong kaugalingon. Manindog ta nya magpadayag sa taron sa atong pagtuo. Nagato ako